Hello guys, good afternoon. Nagsugba mi og bangus pero ako kay bawo sinugba ba ni? Sinugba or gipaisan. Na nagbangus na among giputos og umbak. Umbak kani siya kani. Nagbangus ana ang gidauban. Diba mo kung sa'y umbak guys. Umbak ka ng saan na, maglawas sa saging. Ba, maunsa na niya mong sinugba ron. Baka ni ma. Anghoy. Sinugbang bangus daw. Oh, luto na ang among sinugbang gipaisan. Luto lagi na, sure. Sinugbang gipaisan. Naluto din? Ha? Ano ta? Ngaon sa ni?